Saudi Arabia. Pila ka tuig nang wa makadulog sa iyang bana. Gimingaw na daw siya sa punal nga mura ubukon. Kada kadlawon siya kamangon. Apan pagpuli niya wa na ang iyahang bana. Nikuyog na sa laing babayi, kiilisan ang akong kumari. Wala na'y banang mupuot-puot sa iyang buslot. Ang iyang buhi mabasa na lagmangihi. Uga kaayo murag yun og nag-Il Niño. Nang liki na lang kay wala nagipispisan. Ayayay, ayayay, naguga ang kapay. Si kumari ni abroad dito sa Saudi Arabia. Pila ka tuig nang wa makadulog sa iyang bana. Gimingaw na daw siya sa punal nga mura ubukon. Kada kadlawon siya kamangon. Apan pagpuli niya wa na ang iyahang bana. Nikuyog na sa laing babayi, kiilisan ang akong kumari. Wala na'y banang mupuot-puot sa iyang buslot. Ang iyang buhi mabasa na lagmangihi. Uga kaayo murag yun og nag-Il Niño. Nang liki na lang kay wala nagipispisan. Ayayay, ayayay, naguga ang kapay. Ang iyang buhi mabasa na lagmangihi. Uga kaayo murag yun og nag-Il Niño. Nang liki na lang kay wala nagipispisan. Ayayay, ayayay, naguga ang kapay. Ayayay, ayayay, naguga ang kapay. Ayayay, ayayay.